patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Usa ka babae nga kanhi overseas Filipino worker o OFW nakuhaan og kapin sa usa ka kilong shabu nga nagkantidad og 6.9 million pesos. Kini atol sa gipahigang bypass operation sa kapulisan diha sa barangay Tisa sa Cebu City. Ang dinakpan gihulagway nga sakop sa dakong sindikato sa illegal nga droga sa prisuhan. Ania ang report. Nalitag sa mga operatiba sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office si Janet Gadjani Abayan. Nakuha gikan kaniya ang kapin sa usa ka kilong shabu nga nagkantidad og 6.9 milyones ka pesos. Former OFW and dati na sa ni siyang nadakpan 2015 sa CIB before, and then bag-o ni siyang nakalaya last year lang. Ang bag-o lang siya nakalaya sa kaso gihapon nga drugas. Ang iyang bana anausab sa bilangguan ug gitumbok sa kapulisan nga may usa sa mga nagpadagan sa illegal nga kalihukan. Sa sulod sa Cebu City Jail kuno ang transaksyon ug si Abayan ang gisaligan sa gawas. Makadispose siya og usa ngadto sa 2 ka kilong shabu matag semana. Giulagway sa kapulisan nga big time ang grupo ni Abayan. Big time na kay ang iyang base sa atong report nga ang iyang bana nga which is the source now sa prisuhan, doon na siya na amigo nga dagko sad dito sa sud sa prisuhan, and then pagawas niya siya na ang mao'y gigamit nga mao'y mo distribute. With the volume of the drugs confiscated, indeed he high valued individual siya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pipila ka mga timbangan sa mga manindahay sa Tabunok Public Market sa Talisay, gipang-imbargo humanasutang tikasan atol sa kinilat nga inspeksyon sa nagduma sa merkado. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Bob, 25 ka mga timbangan ang nakumpiska kagahapon nato sa unang hugna sa pag-inspeksyon o kaganihang buntag gihimo ang ikadawang hugna alang ning buwana. Ang Task Force Timbangan sa Tabunok Public Market subling ni susi ganihang buntag kung insakto ba sa timbang ang gigamit ng mga timbangan sa mga naninda. Gamit kining weighing test ang adunay gibugaton nga usa ug 2 ka kilo, masuta kung adunay bay pagpanikas. Kagahapon 25 ka mga timbangan gyud ang nasakmit. Iko periodic na mo akong inan. Periodic na pero di yumi mo butang og pizza. Magsigil lang sana. Ha? Daghan na murag ko ano gina perennial problem na ginang ko na diha. Mag-operate karon. The following days mobalik na. So dili sila maka-proceed sa ilahang pag-renew sa business permit unless atong inspect pag-usab ang ilahang kaning mga timbangan. So naatay ihatag nga certificate nila. Ang mga mamalitay mapasalamaton nga gihimo ang inspeksyon. Kay ako na biktima sad ko og kanang dili kay sakto. Pag uli na ko sa amoa, gamay ra kayo ang shrimp nga akong napalit nga 1 kilo.
Usa sa mga nakapasar sa inspeksyon ang usa sa 160 ka mga nanindag seafoods sa maong merkado. Masuko ang Ginoo sa kulang og timbang. Amo jud mao jud among gitamdan kay daghang grasya basta magtarong sa negosyo. Gawas nga binuwan nga gisusi kini mga timbangan sud sa merkado na ilaing tip ang tagdumala niining merkado. Kay saman lang ini, usa ka kilo gikan ni kang Ma'am Nancy ato ang gisampol. Aron mas suta gyud nimo nga insakto gyud ang timbang gikan sa imo ang gipalit diha sa imong tindera, adunay timbangan ng bayan nga gipamutang sama lang niini. So dinhi ato i-check kung insakto ba nga usa ka kilo ug tuod man usa ka kilo gyud. Mo kini pag-test kung wa ba manikas ang inyong tindera nga inyong gipalitan sa bisan sa isda or karne man. Ang merkado adunay tulo ka timbangan ng bayan. Gihangyo ang mamalitay nga gamiton kini aron makasiguro. Gawas nga kumpiskahon ang mga masakpan nga nagtinir og tikasang timbangan, pamultahon og 200 pesos hangtod sa 5,000 pesos ug mamahimo pa nga mapriso sud sa tulo ka buwan ngadto sa usa ka tuig. Bab, dugang ni Bas nga kung pipila ka higayon nga masakpan ang usa ka tindera o ang mamaligyaay nga nanikas o nangilad gamit ang timbangan, hayan nga dili na sila maisyuhan og certificate of compliance nga usa sa requisitos alang diha sa ilang pag-renew sa ilang permit nga himuon kada tuig. Bab, Daghang salamat, Fee Marie Dungabok sa imong live report. LDR-RMO sa Cordova mitataw nga wa nay community transmission sa lungsod ug unom na lang ang aktibong kaso sa COVID-19. Apan, video sa usa ka barangay mipakita sa nagpundok nga mga tao nga daw nakalimot na sa health protocols. Si Luan Mirondina sa report. Sa video nga gipada sa usa ka netizen, makita ang sitwasyon sa Centennial Road sa Barangay Alegria niadtong nakalabayng weekend. Makita ang daghang mga tao nga nagpundok-pundok haduol sa mga food stalls, ang uban na naglingkod daplin sa karsada o baka sa luyo sa mga pribadong sakyanan. Ang netizen nga nagpada sa mong video, nabalaka nga subling musaka na usab ang kaso sa COVID-19 sa lungsod kung magpadayon ang ingon niini nga sitwasyon. Matod ni Julian Randu Legas, Local Disaster Risk Reduction and Management Office, Officer 2, nga matag karunog unya, magpatrolya man sa dapit ang mga pulis ug ang mga tanod, o gani makadagang higayon na silang nakasita og mga quarantine violators. Inigroving na mo, igaaging nga to, mo-observe sila. After inigwala na pod, na po yung mga times nga mamalik na pod sila, no? Nga magtapok-tapok ba. Dugang ni Legas, sagad sa ilang mga nasita, dili mga taga Cordova ug mituyo lang sa dapit, human gibuksan ang food park. matod sa taga-Local Disaster Risk Reduction and Management Office, sukad gipaubos sa MGCQ ang lungsod sa Cordova ug ang lalawigan sa Cebu. Wala na kini magpahigpit sa quarantine control checkpoints ug mamahimo nang makasulod ug gawas ang mga sakyanan nga gikan sa bisan asang dapit sa lalawigan. Apan sa subling pagbukas sa ekonomiya, daw may kumpiyansa na ang publiko ug nalimot nga ana pa ang pandemya. Gitataw hinuon sa Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2 nga wala na'y local transmission sa ilang lungsod. Sa 199 total COVID cases sa Cordova, unom na lang niini ang aktibo kay naka-recover na ang 175 kanila ug may 18 nga nakalas. Sagad sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Cordova, mga nanrabaho sa mga silingang dakbayan. Posible nga dito sad sila nakakuha ani no. Kasagaran ni mga silang trabaho gi-refer sila sa kanang mga swabbing station sa Cebu City. So sa pagkakaroon wala na tay na tala nga nagkadaghan or kanang tawag local transmission no. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Tindahan ug cellphone sa Dakbayan sa Mandawi gipasirad-an sa City Hall human may mga kawani niining nagpositibo. Samtang upat na ka mga barangay sa Dakbayan ang wala nay natalang mga kaso sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Siyam ang nasubay sa contact tracing team sa Dakbayan sa Mandawi, human masuta nga nagpositibo ang usa sa mga kawani sa kompanya sa cellular phone. Sa ilang contact tracing, tulo kanila taga Takbayan sa Mandawi, samtang unom sa Takbayan sa Cebu ug tulo sa Minglanilla. Tungod niini gipahibaw ni Attorney Julius Cesar Entice, head sa contact tracing team sa Takbayan, nga gipasirad an una sa City Hall ang tindahan aron kapugngan pa ang pagkatap sa virus. Katong sa cellular company, there were 9 contacts of a positive
3 were from Mandawi. The remaining others were from Cebu City and Minglanilla. Hinuon gipaniguro ni Entice nga ligon usab ang resistensya sa mga contact tracer aron dili basta-basta takbuyan sa COVID-19. Aduna na usab sila mga bitamina. Samtang gipasabot ni Dr. Ligaya Dargantes, team leader sa Patient Management and Monitoring Team, nga sagad sa pagsaka sa mga kaso sa pagpanakod sud sa mga buhatan. Hinuon sa upat sa 27 ka barangay sa Dakbayan, nagdigatibo na sa COVID-19. Sa talaan sa Emergency Operations Center, nakatala sila og 64 ka-active cases. Samtang ang mga barangay sa Paknaan, Subangdako, Tipolo ug Alang-alang adunay daghang kaso gikan sa 5 ngadto sa 7. Ang ubang mga barangay adunay usa ngadto sa 3 ka mga kaso. This is what we call the confidence boosting testing for our economy, no? Kay para ma-assure gyud nato ang atong mga katawhan nga kani ato ang mga companies or most especially the malls makahatag ta nilang assurance nga kani sila negative. Samtang nangandam na sa pagtubag sa mga alarma, pagkuha man og mga pasyente sa COVID-19 o kaha sa ubang mga aksidente, padayon ang pagbansay-bansay sa mga responder sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mandawi City. Gitugutan ng makapauli ang 85 ka responder sa DRRMO apan gididan sila nga makagawas-gawas og mutipon sa pundok-pundok. Naandam na daan ang ilang mga ambulansya aron paspas makatubag sa alarma. Kung COVID gani sila, maski dili lang COVID tanan responde nato. Maski dili COVID related, kani sila mag-PPE man sila. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dungan sa pagpatuman sa road clearing operation, himon usab ang road widening sa barangay Lawaan 3 sa Dakban sa Talisay, pagtubag sa problema sa kagamay sa daan. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Giangkon sa kapitan sa barangay Lawaan 3 nga daan na nilang problema ang kagamay sa ilang daan. Pipila sa mga nakatampo mao ang mga nagtinda-tinda ug ang mga struktura nga nipahat na gyud sa parte sa agianan. Anaw say mga nagpark ka mga sakyanan sama sa mga tricycle. Hinungdan nga usa kini sa limpyuhan pagbalik sa kamanduan sa DILG nga road clearing operation. Gani usa sa mapiktuhan ng barangay hall kan sang tent anaa sa daplin sa daan. Gigamit kini atol sa pandemya kay diha naghihimo ang sagad sa mga transaksyon ug ang hatag sa ayuda. Kasagaran mo gina to encroach karon wala na kay na. Kasagaran karon illegal parking na lang ma'am, illegal terminal. Ang maluoy sa mga tricycle kay mo sa sila kakuanan ako lagingnan nga if ever man gani mag-parking mo na ale driver dili ninyo biyaan. Kay buwan to na mo agi kay di mo nato sila ma-blame kay manginabuhi man pod. Dungan sa road clearing ang pagpalapad usab sa 680 metros nga parte sa daan sa barangay. Mato di Kapitan Marababol nga gawas sa gipersonal nila pagpaybaw ang mga apektado padadan usab nila kini og suwat notisya. Itubag din si Mayor nga mag-road widening mi. So nakasugod na gitunta mi na pandemic lagi nakahunong nani uban ni guba ni kislang balay. Nya last October lang na-payoutan sila sa ilang gamay financial. Kuan ra ko kung kuhaon manggaling ni kay pwede raman ko makasulod ra. Ang road widening gigahinan sa lokal nga kagamhanan og 2.7 milyones pesos. Uban ni Renante Quiñones, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka lalaking giduhang gisalvage ang napalgan sa bukirang barangay sa lungsod sa Konsolasyon. Gibinaklid og gapos ang iya makamot o gibaatan og duct tape ang baba sa biktima. Nausay samad sa lawas nini og gisuta pa kun agiba sa pusil. Samtang iyang nawong dili na kuno mahitsura. Sa report sa kapulisan sa Konsolasyon, dunay kabanay nga mipatimaw kay dunay ilang sakop nga nawa sulod na sa pipila ka adlaw apan di pa makumpirmar kung maubag yun kini kadtong gikadahong na missing. Face-to-face learning sa mga tunghaan gitinguha nga mabalik na sa lalawigan sa Cebu. Samtang 1.2 billion pesos nga gipangayo sa DepEd sa lalawigan dili ihatag sa Kapitolyo. Ania ang report. Tungod sa resinating pandemya gumikan sa COVID-19, gipatuman sa DepEd ang modular ug online classes. Apan nahimo og kini kalbaryo sa mga tinun-an ug mga ginikanan tungod sa kalimitado sa resources.
walay internet ug samot nga naglisod sa module. Suma ni Governor Juan Garcia nga nangayo ang DepEd og 1.2 bilyones pesos alang sa module sa mga bata. Apan hugot na ang baruganan sa gobernador nga dili mohatag nini. Matud pa, why makatunan ang matinun-an kung magpadayon ang ingon ini nga sistema. Busag itinguha karon sa Kapitolyo nga mabalik ang naandan nga face-to-face learning. But kating mga module, no, we did not set aside funding for that. Because we could not be assured that it will really achieve the level of education that we would wish our children to have. Ang standard of education has grossly been lowered. Samtang gipaniguro sa gobernador nga mapatuman ang health protocol sama sa pagbutang og mga air purifier. Mohatag usab sila og immune booster sama sa vitamin C alang sa mga tinun-an. Ibalik usab sa lalawigan ang pagpanghatag sa mga tinun-an sa K-12 ug mga panginahanglanon sa eskwelahan sama sa school supplies. I hope that the DepEd will begin to listen to the growing clamor for the return of face-to-face classes. Kung kanus-a, magdepende ang tanan sa hukom sa Department of Education. Kauban si Marlon Milganso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka mga lumulupyo sa St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan, mityabaw kay gipapahawa sila sa ilang mga panimay nga gidatatahan bisan atol sa pandemya. Apan Community Development Officer mitataw nga may notice to vacate na ang naasoy mga residente bisan sa wapa ang pandemic. Si Luan Mirondina sa report. Midangop sa RTV Balitang Bisdak, kining pipila ka mga mulupyo sa St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan aron ipadangat ang matud nila dili makatarunganong pagpapahawa kanila sa ilang gidatadatahang panimay bisan kun anaa pa kita sa pandemya. Emosyonal nga gisaysay ni Lizel Tijares, usa sa mga napapahawa sa dapit niadto lang Nobyembre 13 ang pagpangayo niya og konsiderasyon. Ilabi na kay wala sila'y kapadulngan karong panahona nga wala sila'y laing kapangitaan kundi ang pagpamasura lang. Nangayo na lang ko nilang bayad kaya man ko'y kwarta para kuan ibay o gasa mi puyo. Sama ni Lizel, may notice to vacate na usab nga nadawat si Emeline Baran. Apan wa siya mutuman ini. Matud niya, kanunay man siyang makadata-data. 2009 pa nagpuyo sa dapit si Emeline ug ang iyang pamilya. Kana si Brad Quintin, mo anay na sige hulga na mo diri nga sige mighulga nga papahawaon mi. Oh, daghang kay sila mga palisya gipang hatag sa mua kay para lang mapapahawa mi nila. Gipasabot ni Early Adrian Lera, Community Development Officer sa JPIC, ang nagduma sa St. Arnold Jansen Village nga parehong dunay notice to vacate niadto pang Nobyembre 19 sila si Emeline ug Lizel. Actually nasa tong LPA ma'am nga kung di sila kabayad within 3 to 6 months. So pwede na siyang matangtang sa iyang house. Pero wala na nato gipatuman kay tungod lagi pandemic. So naabtan pa gyud siya 1 year. So unsa na November. So mo na ato ang gihatag nila nga kahigayunan. Ang St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan adunay 234 ka mga units ug gipadata-datahan sa mga kabos nga pamilya sa kantidad nga tag 780 pesos and 55 centavos matag buwan sulod sa 25 ka tuig. Ang ganahan magos kaparian sa SBD ma'am nga kanang mga tao diri ma-change ilang kinabuhi ba. Dili kay dadon gyapon nilang kinabuhi sa gawas nga na naman sila diri. Nga gipahiluna naman sila na sila balay nga lokos tra kaayo. Ingon ana gyud po ilang pamatasan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Tulog ka manag paryente ug laing tulog ka mga durugista na sikop sa 5 ka managlahing operasyon sa kapulisan kagabi hangtod kaganinang kadlawon sa dakbayan sa Talisay. Nasakmit gikan kanila ang 104 ka mga gagmayng pakete. Siguro ang Cebu nga mobalor tanan og kapin 35,000 pesos. Sa simultaneous anti-crime law enforcement operation kon sa Cleo ug Sempo, nasikop sila nga Sonia Cabando,
Gina Cabando ug Junil Cabando Intrina sa Sitio Kilawan, Barangay Tangke. Nasiko usab si Jose Sabal diya sa Barangay Puok ug silang Gonilio Dablo ug Mark Kent Adala sa Barangay Maghaway. Ang unom giila sa Talisay City Police Station nga mga street level individual. Aduna na mga PUJ drivers nga misuway ug kuha og team clearance sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team sa ilang buhatan. Apan gipahibaw ni Arnold Maligon, Operations Chief sa team, nga halos tanang mga PUJ drivers nga adunay nag-ung-ung nga multahan. Hinuon aduna usay limpyo og record. Sagad sa gusto na kaayo mubalik sa pagpamasahero katong mga PUJ drivers nga walay multahan. Sa pakisusi ni Maligon, adunay PUJ drivers nga may pending penalties nga moabot sa 8,000 pesos. Apan aduna say moabot ngadto sa 20,000 pesos pataas. Team clearance para makita nila ang mga pending sa about sa traffic violation, but mostly gid mo range gid sila kasagaran minimum og 8,000, sometimes 10,000 to 20,000 kasagaran sa mga PUJ. So mao sa siguro. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang 71 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 25 ang nadugang sa dakbayan sa Cebu, usa sa dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang unom sa dakbayan sa Mandawi. Tungod niini, miabot na sa 10,505 ang total cases sa dakbayan sa Cebu, 2,544 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, 2,624 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, usa ang nadugang sa Bohol, 19 sa Cebu, 16 sa Negros Oriental, samtang tulo ka bag-ong kaso ang natala sa Siquijor. Tungod niini, misaka na ngadto sa 23,433 ang confirmed cases sa Region 7, 1,094 niini mga active cases. Misaka sab sa 20,965 ang recoveries human sa dugang 44 nga nangaayo. Walay nadugang nga nakalas sa rehiyon. Sa Pilipinas, misaka na sa 412,097 ang kaso, 374,666 ang mga nakarecover, 29,474 ang active cases, samtang 7,957 ang nakalas. Samtang miabot na sab sa 56,250,764 ang global cases, 36,147,493 ang mga nakarecover, samtang 1,349,402 ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipasakahan na og kaso karong adlaw ang mga nagpasiugda sa mass gathering sa dakbayan sa Sugbo, lakip nini ang nahitabong tapok-tapok sa mga sakop sa EdLab Riders sa Plaza Independencia o ang shoe sale sa Barangay Lahog. Magipadayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga wa sila'y pagpihig basta nakalapas sa protocol ilagyod kining gukdon. Ipasabot sa buong police official nga wa dayon sila nakasangat og kaso tungod kay nangita pa sa naglig-ong ebidensya. Gidugang nini nga lig-on ang mga kamatuoran nga ilang gihuptan karon sa kasong kalapasan sa quarantine protocol batok sa mga nagspasiugda sa mass gathering nga gihigpit nga gidili. In this time, wala tayo gipili tanan. Makaila, may connection o wala. As long as you violate, we will file a case. Dakong isda na dagsa sa Canton Beach sa Barangay Kansuhong, Talisay City. Sa ulagway nga kuha ni Jurich Muniva Kagulada, nga base usab sa bana sa mga barangay tanod, mutimbang ang isda og 100 hangtod sa 200 kilos. Adunay ginagmay nga garas ang lawas sa isda ug buhi pa kini. Nasangit ang isda sa pukot dihang nadagsa human sa 2 ka oras nga matangtang kini sa pukot. Ibalik ra sab dayon sa dagat.
Ani ay maayong balita, sud sa tulo ka adlaw ay natala nga bagong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Sa labing ulahing talaan sa Talisay City Health Office, pabiling anaa sa 12 ang mga aktibong kaso. Sa Milsize nga kinatibuk ang kaso, 895 ang mga naayo ug 99 ang nakalas. Sud usab sa duha ka adlaw nga way dugang kaso sa lungsod sa Minglanilla, apan sa samang higayon unom na ang nangaayo. Ang Minglanilla adunay 627 ka mga kaso sa COVID-19, 31 na lang kanila ang aktibo. Naayo na ang 568 ug 28 ang namatay. Dakbayan sa Pulampo, may padaog hinabang ngadto sa mapektado sa Bagyong Ulysses sa Cagayan na province. Gahapon na gipadana sa lokal kagagamahan pinaagi sa Police Regional Office 7 ang mga relief packs nga gitaputampuhan usab sa mga upunganon samtang gitataw sa mayor nga ang ikaduhang batch unta sa 500 kasakong bugas alang sa mga biktima sa bagyo dito sa Bicol. Ipadana lang kini ngadto sa Cagayan province pinaagis pag-abag usab gihapon sa PRO7 ang dakbayan una na nakapada dito sa Bicol og 500 ka mga sakong bugas humay. Ang nasabutan na mo ni General Ferro na iyan na lang ibahin kay nakita po nato mas grabe po kaluoy ang Cagayan Valley na sa ilahang kahintang. Pa sa mga kalisod o kahingawa nga nasinati sa katawhan karong panahona, di gayud palabyon ang gitumbok nga labing aligri nga panahon sa tuig, ang pagsaulog sa diwa sa Pasko bisan sa yanong pamaagi. Dito sa Valencia, Negros Oriental, gipasiga na ni atong November 17 ang higanting Christmas tree nga naghatag og kalingawan sa mga lumulupyo ug sa mga lokal nga turista. Sa usa ka simple nga seremonya, gipasiga ang COVID-19 inspired Christmas tree nga ginama sa Municipal Engineering Office. Aduna kini gitas-on nga 17 meters o 500 or 55 feet o ginama sa recycled materials nga gidayan-dayanan sa gatusan kalibo nga mga LED bar light bulbs. Nakadapit sa pagtagad ang tiilang bahin sa Christmas tree nga daw gitap-tapan sa coronavirus. Apan dito usab nagbarog ang mga frontliners nga naka-personal protective equipments nga nakalaray kauban ang bilid. Suma sa nagdisenyo niini, gipakita nga ang virus wa makasaka sa bituon gumikan sa paningkamot sa mga frontliners nga andam magbuhis sa ilang kinabuhi aron mabuhi ang mga Balenciahanot. Gisiguro sa mga otoridad nga dili magtapok ang gustong magpa-picture sa higanting Christmas tree ug ang tanan magsulob gayon og face mask. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, November 19, 2020. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa tumoying bahin sa Northern Luzon, samtang wala gihapon kitay nasigpatan ng mga low pressure area o bagyo sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini ang tibok Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og generally fair weather diin magpasulabi ang kainit, inubanan na sa mga panagsang pagpanag-om ug patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon o sa gabii dala sa atong localized thunderstorms. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Mao kana ang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa kawasan nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro, o 36 kaadlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.